Hi mga kapamalandong, kumusta? Dunay usa ka gabi nga excited kayo kung gahuna-huna sa ako ang trabaho pagkaugma. So maigsoon ang nahitabo, before ko natulog, giplano na ko daan unsa ang akong mga trabahoon pagka ugma, no? Sunod adlaw. So gikuha na ko ang detailed kayo nga plano nga pag-abot na ko sa sa trabahoan. Muni ang una na akong buhaton, and then pagkahuman, next na pod kani akong buhaton. O gi-make sure gyud ako maigsuon tungod sa akong ka-excited nga mahuman gyud ako ang target nga trabahoon ana nga adlaw. Pila may istorya maigsuon pagkaugma, duty nako, tuod man gisugdan na nako ang akong giplano nga trabaho. Apan brothers and sisters in Christ, 1 hour after ko nag-start sa akong trabaho, gitawag ko sa akong boss. O gunya, iya kong gisugo og lain nga trabaho. Maigsoon, mura kog naluyahan. I don't know kung naka-experience na ba kaani, pero muna ang akong nabati, muna akong na-experience igsoon. Kaya bitong excited kay ka, nga kani ang imong goal anang nga adlaw, tapos gusto nimo humanon anang adlaw, imo pang gibilaran kay giplano nimo, then 1 hour after nag-start ka sugoon kag lahi nga trabaho. Maigsoon anang adlaw mura ko gisapot, mura kog nalain, mura kog naluyahan nga kana bitawng feeling nga gusto na ko unta na kong humanon ang akong giplano pero di na ko mahuman. Maigsoon kani nga feeling nahitabo 20 years ago sa akong trabaho. And then, karon nga, sa akong trabaho, medyo naan ako sa taas nga pwesto. O ani nga, kanabang posisyon mga igsoon, naan ako yung authority na musugo pod sa uban. Dinhin ako na-realize, brothers and sisters in Christ, nga unsa di ay ka-importante ang sugo sa akong agalon. Ngano? Because atong nga time igsoon, nag-focus ra ko sa akong own nga goal. But ang akong boss di ay nag-focus siya sa mas dako nga plano para sa kinatibuk-an nga kanabang operasyon no, sa maong kumpanya. Dinhin ako na-realize mga igsoon nga ang ako di ay goal, ang ako di ang plans, gamay ra day kay ito compared sa panglantaw sa ako ang boss kaniadto. Nganong gi-share na ko ni mga igsoon because sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, adun na tayo mga ing-ani nga sitwasyon. Doon na tayo gustong buhaton, pero ang nahitabo, lahi ang kahitabo, kumbaga sa pag-implement nato sa atong plano, doon ay mga aberya nga nahitabo. Nga sahay maluyahan ta, mawadaan, mahopeless ta mga igsoon because ang atong mga dreams, ang atong mga goals sa life, wala nato natuman. Pero di ay brothers and sisters in Christ, ang Ginoo mas dako daig plano sa toa. Mas nalantaw niya ang kinatibuk-an nga sitwasyon ug dagan sa imong kinabuhi. Mas nakita niya ang future nimo. Na di pareha nato nga nagtan-aw ra sa ato ang karon kapang hitabo sa atong kinabuhi. My dear brothers and sisters in Christ, kung moabot gina nga point sa imong kinabuhi nga mura kag na-discourage, mura kag naluyahan tungod kay wala nag-work ang imong mga plano. Brothers and sisters in Christ, ang akong maingon sa imong nga message, surrender. Surrender sa Ginoo. Sama na ko, atong nga time, kinahanglan ko mo surrender. Wa man ako nasabtan ang nganong gisugo ko sa akong amo. Atong nga time, medyo nagbagut-but ko nganong unahon, man yun nga naamon, yun ni dapat ni. Pero di mga igsoon, wala na ko nasabti ang kinatibuk-an nga sitwasyon o dagan sa maong operasyon sa kumpanya. Same sa ato karon igsoon. Magyaw-yaw ta, magbagut-but ta, ma-discourage ta, ma-disappoint ta. Pero usara gyud ako maingon, surrender sa Ginoo. Kay ngano, mas nakabalo siya sa tanan sa imong kinabuhi. Now, sa Psalm chapter 9 verse 10, Salmo kapitulo 9 bersikulo 10, nag-ingon di igsoon, ang nakaila kanimo o Ginoo, musalig kanimo, kay wala mo man pakyasa ang midangop kanimo. Igsoon, ang imong pag-surrender sa Ginoo, dili ka mapakyas
dili masayang kay mas nahibalo siya unsay best para nimo. Learn to surrender para di ka ma-stress. Learn to offer sa Ginoo, i-lift up sa Ginoo, i-offer sa Ginoo, Lord, I did my best, but I know nga mas kabalo ka kaysa ako . I know nga mas ang imuhang plano, mas dako sa akong plano. I know nga ang imuhang plano mo'y pinaka-best nga plano para sa akong kinabuhi. My dear brothers and sisters in Christ, thank you sa pagsunod sa aning video. O na-bless ka mga igsoon, paki-like o pakihapit na lang pog subscribe, no, sa ako ang YouTube channel for more videos to come. Thank you, brothers and sisters in Christ. God bless you. Bye-bye.